Mayong buntag ka na itong tanan, mga igsoon. Nana kita sa pinali nga porsyon ining atong season sa Kwarisma. Okay, kasagarang pinali. Murag mo pinali po ang pagsingabot, no, sa mga tao. At atong ipaabot ang atong pagtimbaya sa karon nga ni ana sa atong pagsimba on-site. O gang atong pagtimbaya niadtong nagaduyog kanato sa pagsimba via online, nahimo na gyud siyang established new normal. No, na may atong mga igsuon sa pagtuo nga dili lang dinhi sa Davao nagasimba usab bisan tua sa layo nga dapit, they are joining us sa mga panimbahon. Tong paabot ang atong pagtimbaya sa tanan by singing our welcome song. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. We welcome you, we welcome you, we welcome you. At tuta sa mga Paibalo, update sa atong mga buluhaton o gimbuhaton sa simbahan. Sa unang pahina sa atong chime bells, doon ay dinhi pahinomdom mahitungod ni ining Lent season. No? Matod pa sa atong focus nga versikulo sa Roma 12:12, be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer, share with God's people who are in need. Practice hospitality. Mano yung atong focus verse sa tibuok nga Domingo o kauban ni Pastor Jay nga maoy gamiton sa Dios sa paghubad ni ini nga mensahe. Karon nga adlaw usab ika 28 nga General Assembly face to face, wala ni siya'y online meeting ni atong mga membro sa Levitical Multipurpose Cooperative ala una hangtod alas tres. So, tambong taon niya pohon sa Levitical Multipurpose Cooperative. Katong membro ni ining Levitical Cooperative alauna hangtod alas 5 onyang hapon din nilang sa atong simbahan. Lain na pahibalo, sab, ang atong Semana Santa a week from now, no? Hapit na. Paspas ba lamang Semana Santa na. Sa sunod na tong balita, bagong tuig na pod, arang kapaspas ba, no? Munang paspas ang panahon, di na nato mapungan, ba na karon nga Semana Santa, magpasahi ta. Sa pagpasahi nato, ang naanda nato sa pito kapulong, pito pod ka mamumulong. Niini nga panahon, sa pito kapulong bahinon sa tulo ka pastor. So kung tanaw nato, sa atong chime bells, hopefully na apa, kanang na ang naka-post diha sa atong screen o available po na sa atong chime bell. Di na na ko detalye, I encourage you to just browse through the chime bells. Sa ato sub-update sa Roof the Roof Project, praise the Lord, nang hipos na ang kanini ang service provider. Itanggal na ang mga kadtong nga daot o ang mga salin o mga kapin. Tanggal na, gihakot nagsugod na ana sa likod o mapasalamaton kita nga nahuman na ang Roof the Roof Project panpadayon kita sa pag-ampo. Tungod kay sa atong gitarget nga 3.5 million, 27% pa ang nagsulod nga panalangin sa Dios gikan sa katawhan sa Dios. Abos sa padayon kita sa pag-ampo niini nga ang atong target 100% musulod aron nga maulian ang atong sapi nga gihulaman aron nga mabayaran nato ang atong Roof the Roof Project. So padayon kita sa mga pahibalo ang schedules nato sa bulan sa Marso, makita nato sa atong pahina ikaduha ang fifth Sunday akong gingon ganina, karon ang ikalimang Domingo na sa Semana Santa, ano sa Kwarisma. Si Pastor nga
edit to added to sa pikas ng simbahan sa UCCP Catalunan Grande sa pakigduyog sa simba dito og ang ato usab simba dinhi si Pastor Jay. Ang hermeneutics ugma puhon dunay resumption of class, so class 2 session or module 2 nata akong namatikdan nga ang UCCP nga mga students wa pa mo enroll. O ingon si Pastor Dave, ang faculty ayaw mo kaguol kay di man ang exam ang mo determine sa pagparticipate. O na ingon siya basin og nahadlok sa exam. O, ang exam will determine certificate of completion, but participation is open for all who are interested. So padayon nga nag-imbita, nag-encourage nga pwede mo appeal ta sa module 2 sa hermeneutics class. Ugma ang first class mo review siya sa module 1, unya murag dunay gamayng padayon nga workshop kay nakita niya ang mga areas nga kinahanglan siyang tutukan before makaproceed sa sentro sa module 2. 31 sa Marso, mga igsoon, youth jam ang atong naandan nga termino niini, og ang bagong terminong gigamit sa mga batan-on, dasigay. Manang sa pikas nga side sa atong slides, dunay CDC CYF dasigay or tagbo sa pagdaig sa mga batan-on, Marso 31 alas 6 sa gabi. So andam nato ang atong dapit kay dinhi ni himoa, duna sila gi panghatag ng mga ticket nga pasponsoran. O, dili na siya hatag kay pagtunol anak sa imo, meaning sponsor ka. Kay ang ilang idea nga sa pagdaig sa Dios, mapanalanginan usab kini katiguman sa mga batan-on. Padayon kita mga igsoon sa mga pipila ka announcements nato. Mahitungod sa Abril nga schedule, maako na kamong encourage sa pagtanaw sa atong chime bells nga mga details ni Ana. Sa atong equipping, makita usab nato ang kada adlaw nga katiguman apan na atong iapas o papatik diha sa atong equipping schedules from Sunday to Saturday. Actually, nunay na miss dinhi ang LOPM kanang Lighthouse of Prayer Ministry nga nagatagbo online. Oh. Wa pa maka nahimo opportunity ang online to daily meet and intercede, no? Kada Lunes hangtod Sabado ang tapok nila online, 7 morning until around 9 Bible study and intercession prayer every day. So they always remember to pray aning mga prayer request nga napatik dinhi, ug katong madawat namo nga mga pastor, makadawat ming mga prayer request, forward namo na didto sa ila so they can pray on a day-to-day basis. Sa una kada Sabado lang, karon day-to-day na gyon. Lain pa nga mga pahibalo, mahitungod sa atong witness and service, bag-o lang natapos ang CBSI, Community Bible Study Institute Teachers Training for katong itawag o reading community and non-reading community. Na sila'y bagong termino nga gigamit ni ini. Ang batch of teachers for reading community or beneficiaries nakagraduate at tong Huwebes. Ang sa mga non-reading nakagraduate at tong Biyernes. So duha ka klase sa mga participants nga nakahuman. So makita ninyo ang mga litrato diha sa mga naka-appeal o naka-graduate, no? Mga attendees of CBSI Teachers Training for Children and Youth o katong appeal na sa mga non-reading. Meaning sa non-reading, dili lang katong illiterate. Naamang goy tao nga visual, ano, auditor, auditory, mas ganahan silang maminaw. Bisag makabalugod mo basa, pero mas mo learn sila by listening. So ang training dito, pinasahi. Busa lahi pod ang ilang style, ang ilang resource material, ang Bible, wala sila laing material nga gigamit except for the Bible. Pinasahi.
later mo hangyo tas ila og demo dinhi, no, para makabalo po tag makatilaw tag unsa ilang training ni si Rachel o sanay sa mga nakahuman ni adto nga training. Adto ta sa sunod nato nga mga pahibalo, sa Deuteronomy 8:18 mingon, remember that the Lord your God is the one that gives you the capacity, no, for he is he who gives you the ability, the capability to produce wealth in the context of the covenant relationship. So in the context sa new covenant relation kamo og ang Dios, nahimong kining atong faithfulness index, nahimong reflective siya sa faithfulness nato ngadto sa Dios diha sa context sa covenant. So busa kutanaw nato ang atong faithfulness index, dayag kaayo ang atong responses favorably all to the glory of God. That deserves a clap offering for the Lord. O di ba? Glory, glory to God. Anak yun na siya. Kay ang kapasidad o ang abilidad gihatag sa Dios for us to produce blessings after blessing. We're happy for that. Mga igsoon, at tuta sa atong mga prayer concerns, labi na sa mga nagpaampo for healing, kanang nakalista diha nga numero uno, si Manang Luz Abasolo, may pauli na kaganinang alas 4 sa iyang magbubuhat. So pwede na na siya natong i-promote kanang lista diha, i-promote to glory. Kay ang Abasolo family karon, nagbangutan tungod kay mamingawon man pod yun ang pagbiya sa usa ka pinalangga nga inahan. Apan, on the other hand, comforted kitang tanan ingon nga lawas si Kristo tungod kay ang anak sa Dios musulod naman balik ngadto sa iyang panimalay. So salamat sa kinabuhi ni Nang Luz og atong iyan po ang Abasolo family sa ilang panahon sa pagbangutan. Ban pa nga prayer request na asa atong request for healing, atong i-appeal na sila unya puhon sa atong mga pag-ampo. Malipayon kita magpakigduyog ni ining atong maigsuon nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karon nga adlaw og ni ining nga semana, ingon man usab maigsuon nato magsaulog sa ilang mga wedding anniversaries, atong padayag ang atong pagtimbaya, pagpakigambit sa ilang kalipay, pinaagi sa pag-awit sa atong mga birthday greeting song, apil na ang atong wedding anniversary song. Once again has come your birthday, once again the time is here, what a loving gift from Jesus, he has given you one more year. Happy time your birthday, happy time is here, what a loving gift from Jesus, he has given you. Dunay sweeter as the days, sweeter as the days. Padayon ang Dios nga magabubo sa iyang panalangin, sa iyang grasya, alang sa ato maigsuon nga nagsaulog sa ilang maimportanteng pizza sa kinabuhi. Adunay additional announcement, wala diha sa atong slides, wa po diri sa atong chime bell. CWA initiated activity, invitation for, I think for all. Pag mayong initiated, this is women of the church. And ang akong pangagpas, this invites those who are interested to watch with them a Ten Commandment movie or film published somehow in 1965, the first Ten Commandment original. Theatrical ang iyang paagi sa pag-present, the most closest to the original
or to the biblical account. So ang CWA invites you to join on April 4, Martis. No, Martis na siya. April 4, Martis. Alauna hangtod alas 3 sa hapon ang ilang schedule ang kanang atong Shikim room. So ato na siyang i-block ang atong kalendaryo kay Holy Tuesday na siya ang schedule para sa mga wala nag-opisina. Padayon kita mga igsoon sa atong panimbahon. Damo na ito atong mga kaugalingon duyog sa introit sa atong Bulawanon Panonawit. Tawag sa pagsimba, manindog ang tanan. Magtigom kita sa presensya sa Diyos nga atong magbubuhat. Nga nagpaila ka na to sa kamatuuran, sa mga dalan sa kinabuhi o kamatayon. Kita nagtigom diya sa presensya ni Hesu Kristo. Kinsa nagtawag ka na to sa pagdawat sa bili, sa pagkadisipulo aron may baluan nato ang kalipay niini. Nagtigom kita sa presensya sa balaang Espiritu nga nagaligoan ka nato sa panahon sa mga pagsulay o pagmaya. Sa atong pakinabuhi o sa atong pagkamatay, kita iya sa Diyos. Sa landong sa mga pako sa Diyos, magawit kita sa kalipay atong simbahon ang Diyos. Awit sa pagdawat. Magampo kita. Langit nung amahan,
sa magasimba kami kanimo. Salamat sa imong saad nga kung asa ang duha o tulo nga magtigom sa imong ngalan, ikaw anaa sa ilang taliwala. Umarika sa among taliwala karon sa among pagsaulog ug pagsimba. Salamat sa gasak sa kinabuhi ug sa kaygayunan nga makasimba kami kanimo. Salamat sa presensya sa balaang Espiritu. Gaksa kami tungod kay ikaw among gihigugma. Kini among giampo sa pangalan ni Jesus nga nagtudlo kanamo sa pag-ampo. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot kanamo ang imong gingharian, matuma ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nagakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa, luwasa kami sa daotan, kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Lingkod ta. Propeta Isaias mangingon, dangop kamo sa Ginoo, tawag kamo kaniya, samtang anaa pa siya nga mutabang kaninyo. Pabiyaan na ang mga daotan sa ilang daotang binuhatan o ipasalikway ang ilang daotang panghunauna. Pabalikan na sila sa Ginoo nga atong Dios, kay maluluyon siya o mapasayloon. Dool kita sa Dios, diha sa atong mga pagsugid, sa atong mga kalapasan, ngadto kaniya. Sa sulat ni Pablo mingon siya, tungod kay gipakamatarong naman kita pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo, maayo na ang atong relasyon sa Dios. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya og tungod sa atong pagtuo na kadawat kita ni ini nga grasya. Og malipayon kita diha sa paglaom nga makaambit kita sa iyang pagkahalang doon. Salamat sa kapasayloan sa Dios. Pinagi kang Kristo o sa pagtuo nga atong ibatunan nga na kadiya. Salamat sa Dios. Jesus, sa krus na lang.
Magampo kita. Dalay gunog silimbahon niya Diyos, ikaw nga tinubdan sa kinabuhi, ikaw nga tinubdan sa kadasig, ikaw nga tinubdan sa kapasayloan, ug sa among gininhawa sa pagtunhay dinhi sa kalibutan. Ikaw o Diyos nga mao'y hinungdan nga niya kami niningad lugar sa pagsimba, sa pagpakigdugtong sa matag-usa, og sa katuyuan sa pagbayaw sa imong balaan nga ngalan. Kaming tanan, nagayukbog, nagpasalamat, nag-ila Ginoo sa imong padayon nga kaayo og sa imong gugma nga ni kanamo. Dahil kami kanimo dili tungod kay maayo ikaw. Dahil kami tungod kay ikaw ang Dios tagiya sa among kinabuhi. Diha kang Kristo imo kaming gilukat, ipasaylo, ug ihatagan sa bag-ong kahigayunan. Musa Lord, iningatak na human nga kami nagkighusay kanimo sa among mga kalapasan. Gilabas usab namo Ginoo ang imong buhat sa kapasayloan. Gilabas namo o Dios nga kami di ay tungod kang Kristo nalingkawas na gikan sa imong silot ug nakabaton na sa kinabuhi nga dayon. Tungod kang Kristo adunay among katungod nga imong gihatag nga mahimong sakop sa imong banay. Katungod nga mahimong imong mga anak. Katungod nga makaduol kami kanimo, makasangpit kanimo ingon nga among Dios, among mahigugmaon, maluloyon nga amahan. Busa ni ana nga relasyon Ginoo, makaduol kami alang sa among mga tagdunon, mga concerns, mga pag-ampo alang sa among kinabuhi, sa among pagtunhay, sa among pagpangalagad og sa among iglesia nga diin kami nasakop Ginoo. Mapasalamaton kami o Dios nga among ipadangat nga na kanimo ang among mga hangyo. Labi na ang among mapasalamaton nga pag-ila nga ikaw ang nagpaluyo Ginoo sa among bag-o lang na human nga Roof the Roof Project. Salamat Ginoo nga walay kakulian. Salamat nga nahuman kini sumala sa gitakda nga panahon. Pansalamat usab sa laing bahin o Dios. Tungod kay ikaw man ang tinubdan sa mga resources sa lapi o ang among pagkamatinud-anon. We pray Father nga diha sa among pakigiusa kanimo, itugot nga ang among faithfulness will be reflective of our response to you as our God. So Lord our God, padayon kami nga nag-ampo nga mahimong matagbo ang mga resources nga imong giandam o nga among mga bayronon related ni ining Roof the Roof Project. Gampo kami usab Ginoo sa malabot nga mga schedules, mga gimbuhaton, labi na sa pagtuon sa hermeneutic class, ang among mga kaugalingong estudyante, participante, gikan sa UCCP Crossroads, so Lord, dasiga sila nga mahimong mo-appeal, mo-cut-on, ugataga nimo sa kaalam, sangkapa sila o Dios nga mahimong madugangan ang kahibalo o Dios. Aron nga ang gimbuhaton sa pagtudlo, buluhaton sa pagalagad, o sa pagminshatag sa mga minsahi, masangkap ang matag-usa nga mahimong imong galamiton alang sa imong balaan nga katuyuan. Praying Father for the upcoming dasigay tagbo sa pagdaig sa mga batanon karong umalabot nga Marso 31. Ang ilang pagtigom o Dios mahimong maghatag tinuod o pagdasig sa matagbatanon gikan sa nagkadaiyang simbahan sa Central District. Unta ang pagtapok usab Ginoo. Mahimong andam sila sa pag-awit, pagpresentar o pag-share sa ilang mga talento, ingoman usab ang mga simbahan nga nagpadala kanila, madasigon nga mupadala niini nga mga batan-on niya nang adlaw, aron daigon, aron pasalamatan ang imong kaayo nganha sa ilang kinabuhi. Padayon kami o Dios nga nagampo alang sa malabot nga schedule sa Holy Week, matapusay na ang Kwarisma, musulod nga kami puhon sunod nga semana para sa Semana Santa. Ang among pag-ampo mao nga dili lang mahimong rutinary alang kanamo ang kasaulugan. Pantuguti nga makakaplag kami o bagong mensahe
alang sa bagong panahon, labi na sa among kapanahunan karon, o Dios. Daghan pa nga angay namong pasalamatan, angay namong mga ampuan, angay namong ipadangat kanimo Ginoo. Mapasalamaton kami alang sa natapos nga CBSI Teachers Training. Hinaot nga sa nasangkap nga mga magtutudlo alang sa religious instruction, sa church planting, Sunday school, ug uban pang mga pagtuon nga himuon ni ining alawas, ni ining iglesia. Kini nga imong mga alagad nga gipili ug gisangkap, mahimong faithful to you, mahimong dasig nga malagad, o mahimong imong instrumento sa pagpanudlo sa makatilingban nga imong gihatag alang kanila Ginoo. Malipayon kami nga magapagkig ampo nga na kanimo o Dios alang sa amo maigsuon nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, mga wedding anniversaries. These are important dates for our brothers and sisters, and we pray, Lord, for your favor according to your plan alang kanila, that as they celebrate they will remember, Lord, you are behind all the events and shaping that is ongoing in their lives. Today, we remember Manang Luz, Aba Solo, nga gikan sa laray sa mga buhi, may pahulay na. Pansalaing bahin ng kamatuoran sa imong balaang pulong, siya may pauli na. And pray, we pray, Lord, for the whole Aba Solo family. Samtang anaa sila sa pagbangutan, imo silang ubanan, imo silang ligunon, imo manusab ang tibuok nga iglesia, for us to also connect and build a network of faithfuls who can extend care and kiniang paghatag sa among pakigtimbaya ngadto kanila sa panahon sa pagbangutan. Ginoo, daghan pa ng mga concerns nga among buot ipadangat kanimo. Paniining atak na sa kabutang amoy padangat maong ang pagpangayo sa imong panalangin alang kang Pastor Jay as he proclaims your word for all of us, og ang discernment alang kanamo samtang maminaw sa imong mensahe proclaimed before us. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Jesus, among Dios ug manluluwas. Amen og amen. Basa sa kasulatan kinutlo sa Roma 12 ngadto sa 13 uga Hebreo 12. Atong dunganan ang Roma 12. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan ug pagampo kanunay. Pag-ambit kamo sa inyong sigka magtutuo nga naa sa kawadon, magdawata sa inyong balay ang mga dumudoong. Hebreo 12. Busa kay gilibutan man kita ni ining dagkong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag ka nato ug ang sala nga naghawid ka nato pagayong. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ang atong mga mata
ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan sa iyang pag-antos sa krus. Ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus. Tungod sa kalipay nga nadawat niya, ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos o giunsa niya pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala, aron dili kamo maluya ug mabugnaw. Mokini ang pulong sa Dios. Gipanalanginan na kita sa atong pagpatalinghog. Amen. Salamat sa awit, bulawanon panon awit.
Kahinumdum ko mao na among kanta sa gamay pa mi gamay gihapon 30 years ago na di ay Bisaya na. Oh, maayo. Maayo. Nindot. Nindot. Ang akong naibalaan ang English version. Pero maayo kay na ay English, Abisaya. May buntag ka na tong tanan. Salamat sa inyong presensya o sa presensya sa Diyos sa atong kinabuhi. Bisan kung ang mga tao karon na sa lanang, taagom, sa samal, tungod sa Iron Man, aniya kitang tanan. Nga ako'y nakita sa likod, nga burag nakaila ko kung ako nasayo, ikaw ba ni Budi? Budi, ikaw ni Bud? Okay, si Budi. Budi Igalios Sabay. Tabay. Amo ning kadungan sa batanon sa una, pero manghod pa namo ni. Apo sa mga founding pastor sa Turil o sa Matina. Ang atong mensahe karon dunay gamayng pagbag-o sa topiko sa panahon sa Kwaresma o Lent season subay sa unsay nagapanghitabo sa siyudad karon. So in the series of the Lenten season reflection, atong mensahe Lent, the race to live and love. Ampo kita. Ginoo, salamat sa imong presensya kanamo o sa imong kaligon sa among kinabuhi. Pagdasig nga niya kami aron simbahon ikaw, daigon ikaw, o pamalandungan ang imong gihimo kanamo dito sa cross. Salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin sa kalinaw, kaalam aron among pamalandong kahimutan unta sa imong atubangan. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Yes, karong adlaw ang laing event sa Davao City nga burag subay sa Davao, araw ng Davao nga selebrasyon, ang hosting or event ng gitawag og Iron Alveo Ironman 7.3 Davao. Kining event o saka triathlon event nga naay moto nga giingon anything is possible. Sa maning triathlon, triya meaning tulo, lon kaning magsigi siguro nag lon. Triathlon. Tulo ka events nga marathon. Okay, 1.9 kilometer swim sa coastal sa Davao Coast. Dili coastal sa coast sa Davao, dili mutabok sa Samal. I thought mutabok sa Samal. Dili siguro kaya ron kay kusog kayong sulog karon. Habagat na. So habagat kung mukross basig maabot sila malita. Dito po niton ang kakusog sa sulog ba. And then 90 kilometer bike. Kilometers bike. Asa mo nang 90 kilometers? Gikan sa lanang, padulong sa tagom, tagom balik sa lanang. Bike. Sana all. And then ang last, ang 21 kilometer run. Asa mo na, sa kalayo ng 21 kilometers? Dire o sa Los Amigos. 20 man ang Los Amigos. 20 man ang pantatan. No. Ang kanto sa Los Amigos is 20, 21. Ana. So, ana ang dagan. Pero burag naara na sa lanang, mutuyok gani siguro na diri sa Agdao Dapit o diha sa kanang burag bahada Agdao, tuyok. So, in ana ka extreme ang sports. Now, kaning Ironman, usa ni ka dako nga organisasyon sa tibuok kalibutan. In fact, kaning event, qualifying lang ni. Qualifying. Kaning event, kani minus 50% ni sa World Championship. Ang World Championship is times 2
ang kilometers tanan ani times 2. Ug ang World Championship himuon karong August. Didto mi mo appeal ni Pastor Winzel. Asa himuon sa Finland, Finland. So naay 30 ka slots sa Davao City sa locals nga gihatag nga kung ma-qualify ka in an hour, murag humanon nila, kung di ko na sayo, tulo ka oras, humanon nila ang event. In three hours, murag ana, something. Three or four siguro. Humanon nila ang event from beginning to end. And 30 slots is given there sa lokal. Ang makapasar mo appeal dito sa Finland. So Brad, andaman na nato ni. Napa may daghang qualifying events. Usually ginahimo sa Subic. Diya man yun na ginahimo. Unsa may daugon. Siyempre, katong qualifying slots para sa international championship. Og ang reward. Reward nga gitawag og Tribo Maisugon Award in honor of the 11 tribes. And 500,000 pesos. 500,000, $10,000. Something. And a trophy by Kublai Milan. Nakisa man ni si Kublai. Kanang ilado na to nga artist niya. Mao'y naga himo anang mga People's Park o kanang mga park sa Davao City. Now, maski dili siguro ka kadaog kay ang event di ay kuan ra man first 15 first sa World Championship first 15 nga maunag abot o so kani first 30. Pero ang imong giagian nga training minimum 6 months to 9 months and the test nga imong gi pasa, the test of your ability, ang pagdaog sa tanang mga challenges, and the test of endurance, physical, mental, psychological, emotional, spiritual. Kuyaw kayo nga event gayod kini. To the point nga kinahanglan yung siradan ang nga kalsada karon. In fact, ang samal ganina pang alas 2 sirado hangtod alas 2 sa hapon. So why tabok sa samal except diri dapit sa Santa Ana Wharf o sa Limaw, Piña Plata, Limaw area. So this is the event. Mao sigurong ang uban nga mga North people members wala ron. Tungod sa kabisi karon diha sa dalan. Kuyaw ni nga event. O ako, di man may athletic lagi. Mingon na lang may nga sana all. Usa sa atong anak sa atong member din, doktor, na-appeal siya dito sa dula. Kay kagahapon, naibalaan naman ang mga pangalan nila. Nag-post sa isa ka burag kaning banners, may balaan ni mo, kinsa mong naka-appeal dito karon. So katong mga UCM nga hilig og dagan og bike, to ato dito karon. Dili. Ang mga UCM nanganta sa Katalunan Grande. Kaya dito ang tinuod nila nga Ironman. Kaya anniversary karon dito. The Christian life is a Christian triathlon. It's a race. Christian life is a race. It is a race of faith. Matod pa sa atong text for the whole Lent season. Ingon dito ang nagsulat sa Hebrew, let us run the race with endurance that is set before us. Atong daganon nga malahutayon ang atong lumba sa kinabuhi. Sa pagtutok sa atong mga mata, dito kang Kristo ug sa ganti nga iyang gatag. Sa gagmay pata, ug kung karaan kang purtis, kabulujog ka anang kanta nga giingon, dagan sa lumba ning kinabuhi. Di ba mga ikson sa
bulawanon panon awit na kadungog taning kanta, di ba? Dagan sa ninang, ninang ili. Dagan sa lumba ning kinabuhi, may ganti nga nagahulat. Biyai ang tanan nga muasala, ang magtutukang Jesus. Mga saksi kanimo nagabantay, dili ka magpanghupaw. Dagan sa lumba ding kinabuhi, mananaog kang Jesus. Ang kinabuhi nato usa gayod kadagan sa kinabuhi. Dili sa katalaw, dili sa kaluya, dagan sa ligong pagtuo diha sa atong Ginoo. Pero no na siya requirements. Romans 12:1-2. Gisulti na ni Pablo sa atong teksto unsa ang requirements. 1, you need to give up your body's desire and all personal agenda. You give it up to the Lord. Ingon si Paul, give your bodies to God as a living sacrifice to God. Ang triathlon, it's really a physical thing. Kay kanang basahon ni mong ilang 6 months nga training, dili man dai na diretso jud. Burag ang first week, mudagan lang kag isa ka oras, mo swim lang kag 20 minutes, unya mo bike lang kag 30 minutes. Pero magkaduol ang maksimana, magkataas. Imagine the discipline of the body. Na nga imong kanon, imong imnon, imong tulog, imong exercise abilities. Physically this is true. The requirements for our race is to give your bodies to God. Ug dili na ang imong hunahunaon ang kaugalingon. Kaduha is ingon si Paul, renew your mind. Baguha ang imong mga panghunahuna, dili sa hunahuna sa kalibutan. Kanang dula, it's a matter of mind. For na, it's a perspective. Kanang it's mind setting. Kung hunahuna ni mo, dula lang ni, wala ni unsa. Enjoy lang sa dula. Kay siguradong magmalipayon ka o mahuman nimo. Two things ang gisulti ni Apostol Pablo as a way of preparing ourselves on this Christian race. Second, sa Romans 12:9, ingon si Apostol Pablo, love must be sincere. So kung doon na may preparation sa kinabuhing Kristohanon, diha sa pagdagan lumba ni ining panahon sa Kwarisma, kanang gugma, love. Love must be sincere, and love ingon nga expression sa imong race of life in Lent. Now, unsa may naa sa love sa Lent? Unsa may naa nga gugma diha sa Lent? Di ba ang tradisyon sa Lent, doon ay tulo kabutang na ginahimo sa labi na sa mga traditional yun kaayo. Kanang pangpaghatag o limos, kanang pagpuwasa, o kanang pagampo. Asa man ang gugma diha? Di ba kung tinuod kang nahigugma sa uban, manghatag kag limos? Sakto, dili. If you really love your neighbor, you give and share. Two, if you love yourself, you fast. Magpuasa. Sana all na pod, taana. No? Kaya kaning pagpuasa, maoy makaayo sa atong lawas. Sakto ba na? Mga igsoon? Labi na kung gabi eh.
kanang unsay term ana, intermittent fasting. Kanang ini kagabi, siyempre ingon ang mga dietitians o mga doctors, nutritionist, ayaw nagkaog daghan, kiwa mang kahimuon, matulog ra lang ka. Para nga ang imong kaon sa adlaw mahilis ro to siya kaya ha. Kunya di ka duol sa kaning gitawag lagi karon og dili ka mahimong sugar magnet. Sugar rich people magsigin lag control sa kuan. Og sakto ni. Kitang mga 50 anyos na makasabot na jud ta ani. Kami ni Pastor Winzil nagkasabot na jud ko ani. Mao jud ning katuyuan sa kinabuhi. Kay mingon lagi sila life begins at 40 man. Oh, diha dai magsugod sa 40 jud. Magbantay sa blood pressure, magbantay sa sugar, magbantay sa cholesterol. Amo na, mag-abot og 50, wa na. Kana pod. Di na kayo mukaon. Pero believe ko aning uban kay mga idaran na pero inigkaon wa joy ba kuan problema. Sana all na putana. If you love God, then you pray. So sa Kwaresma naaning tulo ug malangkob siya diha sa gugma, almsgiving, fasting and prayer. So ingon si Paul, love must be sincere. Pero doon na pa'y upat. Doon na 4 ways to run the race of Lent, which is the main text nato karon, verse 12, 13, and Hebrews 12, 3. To run the race, in the race of Lent, in the life of faith, there are 4 things. Number 1, lead the race joyfully in hope. Ingon si Paul sa 12, chapter 12, verse 12. Be joyful in hope. Sa Bisaya, pagmaya ka mo tungod sa inyong paglaom. Pagmaya. Unsa may paglaom? Ang paglaom sa reward. Reward. Unsa reward? Tribong maisugon. Unsa may reward sa Kristohanon? Unsa may reward? What is the prize? The prize is eternal life, eternal crown, and heavenly commendation. Kanang ang palakpak dili diri. Ang palakpak tua didto. Ang palakpak dili diri. Ug maunay mas bugat nga atong hunahunaon. Nga sa atong dagan sa kinabuhi, makabot untan nato ang ganti nga kita mauban sa Dios, kita makadawat sa kuruna, ug kita makadawat sa iyahang appreciation certificates, plaques ug uban pa sa Dios. Di ba kung dunay paghuna-huna ni ana, malipayon man kang mudagan? Akatong uban nga ni-appeal karon. Siguro ang ilang kalipay dili lang sa award. Kay ang uban di man jud maka appeal siguro anang first 30 sa kadaghang ng appeal. Bahalag na iwit. Ang importante, it is a fit. Kana bang achievement ba nimo? Nya siyempre sa panahon ba karon sa Facebook, sikat naman jud ka kaayo kung ni-appeal kag Iron Man. Di ba? Kabi mo yung posting ron sa picture ron. Gahapon gani, daghan gani kay posting kanang gitudlo lang nila ilang pangalan asa dapit dito sa dako kayong banner poster nga o nani mo ni ako ngalan. O katuwa pa gani di dagan. Sikat na kayo, viral na. Unsa na kaha kung pagdagan nimo, unya kasabay nimo si Matthew. Chato yung Matthew?
Sawa ni Sarah. Oh, basta karan listen to Bruno. Abasa si Mateo. Mato imong kasabay. O kisabay imong kasabay mga Florido, ambot kung si Mayor Basti, makadagan babana. Kisipamay kasabay nato dito son, katong taga Boulevard nga kuyaw kayo. Oh, naay daghang mga sikat dito ron, tagikan sa Mate Oriental ana daghang kayo. Wa na ilhan. Pero mao'toy gihugon-hugon nga kani moapil ni sa mga slots sa qualifying slots, mo daugay ni. Kay na may nagpractice dalaan dito. Labi na kung mga taga Baganga, taga Katiil, kuyaw kay nagipraktisan nga swim. Nagko nga lang mga balo diha. Ang gipraktisan sa ato pa og dire lang. Wala, mamapha lang na, sisiw lang kayo nasa ilang adagan. Ang reward is not the price, no? It's not really the price. It's the honor nga nakahuman ko. Kahuman. Sa Kristohanon, maungo usab. The hope is not in this world. Because if it is in this world, then it is only for this world. No, the hope is in the Lord. Tod pa, the hope of glory of God. Second, engage the race in generous sharing. Verse 13, share with God's people who are in need and practice hospitality. Amo ni ang almsgiving sa Lent. Kung doon na may kinabuhi sa Kwaresma, kadtong pagkamaayo ngadto sa uban. Dili ba nag-Ramadan pod ang mga kaigsuunang Muslim karon? Nakasuroy may gabi dito sa ako gibana na ang pamilya, nakasuroy may dito sa mall sa Ikulan. Adagan mga tua ditong mga nakapurong ay human sa ilang simba. Nya kabalo ba mo nga after sa Ramadan? Ang tanang mga Muslim people, kaan man na, mga 1.5 billion naman siguro na all over the world, is obliged to give, dili ko sure, murag 10% of their income sa tanang kabos nga ilang nahibalan after Ramadan. O kabulo, naay nag-translate, anak, naay nag-translate, pila na? Kana ba sila? Kaya sila, religious man yun sila kayo, anak. Trillions of dollars all over the world. Kung imong i-translate. Kay ka ng mga dato sa Saudi, di naman yun na nilang dato ah. Isa-isa sa ila, ang percentage sa ilang kwarta, ilan yung ihatag freely? Freely. As part of their celebration. As part of their being Muslim. As part of being religious. Muanang peting daghan ng mosque all over the world. Maski ganig walay Muslim community na anay magtingog-tingog diha para pagpangandam. Kanatanan libre sa mga datong tao sa gikan labi na sa Middle East. We Christians are called even greater. In a life of race, in a race of faith, nga generous ang pagpaambit. Now, sa sports, kaning Ironman, individual sports man eh. Pero kung tanaw ni mo sa likod, it's actually a team effort. Ano? Nag-ingon, you cannot do it alone. You cannot run alone. Ngano man? Naman kay coach. Agi man ka og coaching for 6 months to 9 months. Naman kay team of assistants nimo. Nagbantay sa imong pagkaon, oras, discipline ang others. Naman kay family to support nga dili ka disturbahon while you are on this training. Na kay friends who are your support also. And you have a community nga mag-organize sa dula.
Sobrang isa na may makadaog, pero dili di ay tinuod. It's actually a team effort where there is sharing of life and there is generous sharing. The same thing in the church. As we raise this life, kaya atong pagdagan ni ining kinabuhia, it is an effort nga family, household of God, household of faith. The church is a team sport. We cannot live and run this race alone. Kinahanglan nato ang atong mga higala, atong mga igsoon, ang atong mga parinti diha sa atong pagtuo. Kinahanglan nato ang kababainan, kalalakinan, kabatanunan, kabataan, ang mga leader sa simbahan alang sa paglahutay sa pagtuo. Amen ba, mga igsoon? Maunang naay General Assembly sa Libitical Multipurpose Cooperative karong alauna. Isa ba yung membro sa Libitical Coop? Dere sa inyo, na ba yung member dere sa Libitical Cooperative? Ako, apakoy bayro nun nga loan. Kamong itasin yung mga kamot nga katong mga dagkog utang, be. Tatanan, utangan tatanan. Kani nga cooperative, co-op ni sa atong simbahan, no? Naikantin di ha. Kunya, siyempre, kami may naadal mga nagtrabaho. By the name itself, Levitical, meaning para jud ni sa mga Levites. Mga Levita ba? Nya kami, kamo mga sakristan, apil naman ta na. Labi na kung dagko mog i-kuan, ikan ng i- sabi tawagan lang nga, kapital o i-share. Yes. So na meeting unya alauna. Di man kay dako ning atong co-op i-compare anang mga Santa Ana, San Pedro, Agdao, dagko muna kay sila, mga Silangan, Naikanluran, anak, daghan, dagko muna. Kini ato ginagmay raman eh. Pero panahon sa pangangailangan, hindi na tayo pupunta sa Bombay. Dito na sa ating pamilya. Maninang, pautangan na po. Kaya naa dito ang pagtinabangay. And that is the best expression of a church. Kaya kining cooperativism, gikan man ni sa sistema sa Israel nga kinabuhi, kanang gitawag og kibbutz. Na everything in the kibbutz community is owned by the community and no one owns what. Wala kay mga akuan ni dili. Iya tanan sa community. Og mugawas ka nga wa kay dalhon. Pero motampo ka sa imong panahon og kusog, makadawat kag reward para sa imo trabaho. Muni nga kinabuhi. And that is the picture of the church. Kanang pagbati nga, di man jud ta mabuhi o kitara. Saan ko na ito pagkabuhi o kitara? Di ba? Kahambugiro na jud ka kayo, you can survive in this Christian life by yourself. That is why, kanang membro sa kanang Kristohanon nga dili membro sa isa ka organisasyon simbahan, questionably ang iyang pagka-Kristohanon. Sambanin mo pagka-lahutay sa Kristohanon kinabuhi nga wala kay organisasyon. Dali ra gani ito namatay itong membro nga dugay na siya pagtuo, nga membro pa, namatay sa pagtuo. Ikaw pa nga dili ka, wala kay nagtabang sa imong pag-ampo. This is the engagement that we need for the race nga atong gidagan ug atong ikinabuhi. Katulo, never stop praying. Ingon si Apostol Pablo, be faithful in prayer. In prayer. On other texts, sa Philippians chapter 4, ingon si Pablo, ayaw paghunahuna sa mga kaguol o kaning kalibog sa kinabuhi.
kundili uban sa imong petisyon sa Ginoo, sa pagpasalamat, ipadala ang imong request ngadto sa Ginoo. Ug ang kalinaw sa Ginoo nga labaw sa tanang pagsabot, magabantay sa imong kasing-kasing ug sa imong hunahuna. Ang pag-ampo importante gayod. Amen. Dili lang panahon sa Kwaresma, kundili sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Pero tungod sa tradisyonal nga pamaagi, mao kanila giyang panahon nga subsob ang mga pag-ampo o pamalandong. Tungod kay karong Abril 9, pagsaulog naman sa pagkabanhaw sa Ginoo. Just for the sake of going through that observance, although di naman yun ta kaayo religious ana. Pero ang point nga naay panahon sa atong journey of life nga dili ta magwaldas sa atong kinabuhi. Dili ta maghunahuna og grabe yung pasikat kung dili diha sa lalom nga pamalandong og pag-ampo. Because prayer is a powerful life and tool sa atong race. Sagingon ni James chapter 5 verse 16, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Amen. Ang pag-ampo sa taong matarong partikaligon kamahanan tungod kay mausab niya bisan ng mga bukid mabalhin sa dagat, ang dagat mabalhin sa bukid. Tungod sa gagamgahom sa Dios nga maglihok. Now, this is true in the race. Kanang sa atong lumba ba? Kay diha sa mga lumba sa kinabuhi, I believe, kanang mga runners, swimmers, nag-bike, nag-triathlon, tuo ko, grabe ng ilang mga pag-ampo pod nga makalahutay sila. Labi na sa ilang paglangoy nga nigahi na ang ilang mga tiil, ilang mga paa, nag-cramps na. I believe, grabe ang pag-inampuay diha. Grabe ang nag-ampo sa ilang makalahutay. Grabe ang mga team of people praying for them. Ug dili na ikaulaw sa Kristohanon. When we pray, we recognize it's not our strength. It's not our power. But it is the power of God that makes us endure all of this. Maski unsa bang mga challenges and obstacles in life, if we only pray, the Lord will give us a way. Maayo jud ang Ginoo. Ay diha sa atong mga pag-ampo, iya jud tang tubagon. Amen. Pero napoy nag-ingon, pasalamat pod ka nga dili tanan nimong prayer gitubag pod. Kay imagine na lang og ang imong tanan nga prayer gitubag sa Ginoo. Kay imagine na ninyo be. Ang tanan nimong prayer gitubag sa Ginoo. Asa ka karon dok? Asa ka kakaron? Karon. Kung gitubag sa Ginoo ang tanan nimong mga naasi mong kasing-kasing, wala karon diri. Tuwa ka sa Iron Man. Kay ni appeal ka dito. Or asa ka nagsuroy-suroy? Or basigdi ka nakalakaw? May na lang, wala tubaga sa Ginoo ang tanan na atong pag-ampo. Kaya ano, mas naibalo yun siya, unsay the best para sa ato. Pero it does not mean di ta mag-ampo. Nag-ampo gihapon. Kay ato mang gipangayo ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi ug unsa jud ni. Last, in the word Lent is transform through the test. Ingon si Apostle Pablo, be patient in affliction, chapter verse 12b. Ingon dito, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan ug pag-ampo kanunay. Pagpailob
tungod kay ang tanang dagway sa kalisdanan, challenges, kalisod, ug tanang hagit, pakibisog sa kinabuhi, will produce in us perseverance, endurance. And ingon dito sa Romans, perseverance result in character, and character hope. Romans chapter 5 verse 8. Ingon po si James, you know that the testing of your faith produces perseverance. Sa sports, endurance. Sama sa itong giingon, kaning triathlon, extreme man yun ni siya kaayo. Pero at the end of the event, there is a record that you have achieved in your life. Ang greatest test of endurance, physical, mental, psychological, emotional, spiritual, imong nadaog. And there is no other sports lower than that. Nga dili ni mo mahimo. In fact, you look forward for more and more kilometers to run its day. Kay nahimo naman ni mo to. Na-achieve naman ni mo. Ang pagkaligon diya sa imong kasing-kasing o hunahuna o kinabuhi. Ug mo nang kitang tanan, moagi man jud tag kalisdanan, moagi man jud tag kalisod, diya sa atong pagtuo, moagi man jud tag affliction, trials, testing, and tribulation. Ingon si Ginoong Isos, take heart, for I have overcome the world. Pagbalig-on sa imong kinabuhi, kaya ako na ning gidaog tanan. This is our theme for October. Ali na nato ni kaayo istoryahan karon para ma-excite ta. Yes, perseverance and endurance, character and hope, mao na ang resulta sa atong pagkabag-o tungod sa gagian natong mga kalisdanan sa kinabuhi. Sama anang tanang ni apil sa mga lumba sa kinabuhi dinhi niing kalibutana. For one exciting story sa Iron Man, kining gitawag kining tawo nga si Dick Hoyt. Niadtong 2014, 72 years old siya. Ug niapil siya sa Iron Man, pero dili basta-basta ang iyang pag-apil. Kay iyang gikarga ang iyang disabled nga anak sa iyang pag-swim. Pag iyang pag-swim, iyang gisakay og baruto nga burag tagboat ba. Iyang ginag-swim siya, iyang gibira. Pag-bike niya, naghihimo siya bike nga nailingkuranan sa atubangan. Og pagdagan niya, naay wheelchair iyang giguyod. Kay ningon man ng iyang anak, gusto jud ko mo dagan pa. Aningon ang papa, sige, mo dagan ta duha. And he was 72. Pero actually, matud pa sa record, 1,000 na ka-races ang iyang giapilan, nga apil ang iyang anak. Kanang mga gagmay o dagko nga dula, iyan ang giapil. Antud, nakaabot sila atong triathlon. Pagkalindot nga istorya. Gani, na Hall of Fame na ni siya, Hall of Famer na ni si Dick Hoyt, apil iyang anak si Rick. Gimuan sila og istatwa in honor of them. Kay burag, 2 years ago, namatay man siya at the age of 80. 72 years old, maapil og Ironman event. Apil po yun iyang anak. Di man siya mag-first. Di man siya maapil sa first 30, first 15. Pero mahuman niya ang event. Hangtod, kay hulgihulat man siya. Kay siyempre, sa panahon karon sa information technology, televised man tanan. Pagkanindot. And that reminds us of Jesus.
Jesus ran the race set before him by the Father, carrying us. Gikarga ta niya samtang nagdagan siya. Og wala niya gipanumbaling ang kaulaw og kalisdanan. Wala niya hunahunaa ang kalisod. Basta madala lang niya ang tibuok kalibutan dito sa cross. Aron ang amahan sa langit malipay sa lumba nga iyang giapilan. 2,000 years ago, there was Jesus, the first Iron Man, who finished the race to save the world. And he carried us all in his arms so we can run with him. Yes, my friends, the Lord wants us to run the race joyfully. The Lord wants us to engage the race in generous sharing. The Lord wants us to run the race with never stopping in prayer. And the Lord wants us to be transformed through all the test nga atong giagian, so that we live in Lent, we live in love, and we run the race for God. Laygon ang Ginoo. Amen. Salamat, Pastor, sa grabe nga mubutang yod sa ato ang kasing-kasing kung unsak kita mudagan niining atong kinabuhi. Salamat tungod kay naa si Jesus nga mo'y nagapirmi nagagunit sa ato a nga mudagan ta sa mga atong mga pagsulay. Karon kuwao nato ang atong mga halad og diri sa panultihon. Tres, nuibi, hangtun sa Jess, nagaingon. Pasidonggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya, sa labing maayong abot sa imong yuta, kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Thank you.
Pagampo kita. Ginoo among giila nga ikaw ang tinubdan sa tanang maayo ug hingpit nga gasa. Mga mao nga among gihalad ang among kinabuhi, apil niini ang among ikapulo. Pasalamat ug ang among panahon ug mga talento. Panalangini ang mga among mga trabaho, pagpanguma, negosyo ug uban pang paghago ug paningkamot. Salamat sa imong pagdawat ug pamanalangian sa among mga halad hagidala namo diya kanimo. Salamat Ginoo tungod sa cross imo kaming we save us from all our sins. Lord, thank you for the word that we heard this morning. Salamat sa imong pagigugma. And we love you, Lord. Sa ngalan ni Jesus, kini ang pag-ampo ug pasalamat. Amen and amen. Sa magapadayag kita sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi, kidapit kamo nga ihalad nato ang atong mga pag-ampo, pagpasalamat o kinabuhi sa Ginoo diha sa padayon nga atong pagdagan sa lumba sa kinabuhi. Siya lang ang tutukan ko.
sa matagudlong Jesus imo ko. Walay kaluya o mga sakit nga di ayon ni Kristo Jesus. Sa kalisdanan ug sa kasayon iagayod ko nga giubanan. Sagog man niya gitipigan ako, maginabuhi ako kang Jesus. Siya og siya lang ang turukan ko sa matagudlong Jesus. Salamat gayod Ginoo sa pasalig nga sa tanang gutlo sa among kinabuhi. Ikaw nagauban diha sa among dagan sa lumba sa pagtuo og sa kinabuhi. Kay ikaw man ang naguna nga midaog na. Ug ikaw man ang among gisundan nga ehemplo alang sa among padayon nga pagdagan busa Ginoo. Salamat nga imo kabing tabangan nga malipayon nga mudagan tungod sa paglaom nga imong giandam. Nga mudagan uban ang pagbati sa usag-usa diha sa malahutayong pag-ampo. Kay niini imo man kaming bag-uhon ngadto sa kinabuhi nga ligdong matuod o matarong sa imong atubangan. Salamat Ginoo nga nidaog na ikaw ug modaog usab kami ug makadawat sa ganti tungod sa imong gihimo sa cross ug sa ligong buhat sa pagtuo ug sa balaang espiritu. Aniya Ginoo, among gihalad ng among mga kinabuhi kanimo. Mga pagpasalamat sa daghang grasya nga among nadawat ug mga pangamuyo sa mga butang nga amo pang gipangayo. Salamat di jud ka Lord mopakyas sa among mga panginahanglan. Salamat Ginoo, ikaw gayod ang among kaligon kanunay. Niyang imong mga anak na galuhod sa imong atubangan, dalang ilang pasalamat mga pangamuyo o paghalad sa ilang kinabuhi. Salamat o Diyos, ikaw na himuot kanila. Kung ikaw andam na magligon o magapanalangin, aron mo barog silang ligon o mulakaw diha sa pagtuo. Kaming tanan Ginoo sa among pagbarog, kitugyan namo ang among kinabuhi. Tabangi kami sa among pagpadayag sa imong grasya ngadto sa uban sa pagkinabuhi diha sa dagan sa pagtuo. Salamat imong gidawat ang among pagdayeg ug pagsimba ug pagsangkap kanamo alang sa buhat karong bag-ong semana. Karon ang Dios nga magbubuhat, manluluwas ug magsasangkap diha kaniya uban kaniya ug alang kaniya. Matagamtaman sa katawhan ng kahulugan, katuyuan, katagbawan sa kinabuhi. Karon hangtod sa walay katapusan, sa ngalan, sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.